Papa Joe. Hi! Kisa ni? Naiwa ka kailan ako, si Charlene. Si Charlene. Charlene? Wala pa kang sweldo na eh. Isa pa rin kong sweldo. Hindi mo yung tuyo pa ba, Joey? Uy. Oo, trying to reconnect again due to poor wireless payta. No, di nagkikita ako. Asa na kayo wireless? Sa Laray, no? Hello, Charlene. Laray, ang mga guwapo-guwapa. Charlene, tagasa ka? Yan natilan, Papa Joe. Natilan lagi. Katong may problema. Di natin sulting ito. Himsog na itong amiga. Ayan. Charlene, nasa yung mga tanaday? Parang, Papa Joe. Charlene. Ang ako cellphone ba, Papa Joe ba? Sige na ako gi-charge niya. Gigamit ako ba? Naguba dayo. Ganun din na siya ma-open. Ato lang technician day. Basta sebo na ng battery. Pwede. Oo. Pero wala man nalobat. Ay, wala naburot ang battery, Papa Joe ba? Wala naburot. Masa na pakuha. Oo. Pwede rin nga na rin mo. Nagpakuha sa charge. Oo. Yeah, na-discharge na yun. Papa Joe, ako man sanggi kalang cellphone ako ba? Kung sanay, gilugat ako ba kay gitapot ko kay man mo open. Di ma-open. Saan mo tagagubay? Ito lang technician. Technician na ka, di pa? Wala guri bayan na Papa Joe. Depende. Pag open na, pagtawad na lang may problema. Di ato lang technician day. Oo. Papa Joe. Oo. Okay na kung problema. Pungutana pa di ay. Punta na pa. Tawad niya balik ha, okay? Sige. Bye! Hello ni bro, Roter Tantiago ng Pante namin na tanong na to sa subong no sa Facebook Live. Nagka-obra siya. 5 days na magkanto na siguro siya balik na sa 5 days. Sa Pilipinas. May sorpresa ka ba dyan? Para kay Litoy. Sa akin lang ba? Hello! Hello, Papa Joe. Hi! May hapon, kisa ni? I-shoot, Papa Joe. Kisa? I-shoot. I-shoot that ball. Yan. I-shoot. Sa may pautanan mo i-shoot. Karang ko, Papa Joe ba? Nga, about sa lisinsa, Papa Joe ba? Katong papel pa ako lisinsa, Papa Joe niya. Papel pa. Oo niya. Pananglit ka nang mag-chikpo-chikpo, Papa Joe ba niya? Okay rin at silok si Pakita, Papa Joe. Dili. Mal naman. Dili pre sa rehistro. Kinala ko lisensya. Ang original yung lisensya mo na doon. Nabasa, Papa Joe. Ay, wala. Di na problema sa tinda ko. Problema na di mo. Oo. Di pa rin. Di na pwede yun. Photocopy, dili. Basta lisensya ka ni ang original yung doon mo na. Sige, salamat, Papa Joe. Sige, bye. Basta nung inigakot nung tagagag basa sa Ethiopia. Hello! Hello, Papa Joe. Babalik tayo. Good afternoon. Basa yun. Ito, basa-basa rin. Medyo basa ang bibig. Huwag akong bibig ngayon, Papa Joe. Basahin mo ulit ito eh. Huwag ngayon. Naghahanap ka pwede babasa sa bibig, Papa Joe. Ayun na. Sa bibig lang ba? Oo. Babasahin ulit ito yun mamaya. Papa Joe. Melanie, ang katanungan. Yes, good afternoon. Ano, Paps, asa tinood na Paps? Ang ingon mabuti na, Paps, na mas magiging matalino yung anak mo, yung bata, if Maging ano? magiging matalino daw ang isang bata. Yung bata pa lang, Papa Joe ba? Oo. Magiging matalino kung yan siya, kung inumin is gatas daw na mga kanang mga brand, may mga brand na name ngayon, Papa Joe, ng mga gatas. Di ba, para sa Papa Joe, kasi parang, di ba, mas maganda pag yung galing sa nanay, ang nagatas. Bakit hindi naging bright si Litoy? Totoo ba yan, Papa Kagaw na Joe? yung ano niya. Oo nga eh. Ano ba yung inano ni papalitin ng gatas, Sad? Galing sa nanay, or... May brand yun. Hindi masabi. Hindi, ito ganito sa pagkaintindi natin.
when you talk about milk and formulated milk, of course, when you say formulated milk, it has been formalized na may mga vitamins na kailangan ng isang bata, di ba? So, yung bata kapag marami siyang matutunan din, okay? Kasi hindi siya matamlay. Yung mata ba healthy ba yun? Oo, hindi. Hindi yung healthy? Yan, sa totoo lang. Yun kasi yung mostly So, yun. At saka, namamana din yan. Ayan. Oo, kasi kung ano din yung gawain ng mga magulang, susundin din yung mga bata. Kapag puno ng queries yung mga magulang sa paligid, natutunan din ng mga bata. Ay, ganun ba? Yan, oo. Tsaka kapag matalino din yung ama, yung ina, ganun din yung bata. So yung ng Papa Joe, so parang wala talaga yung basihanan doon sa dalawa. Meron basihanan nga eh. May sa gatas talaga naman. Basta healthy lang yung bata. Opo. Tapos Papa Joe, pangalawang tanong. Ikaw gusto mo maging bright? Inumin ka na Gusto ko na mga na may makabasa sa bibig ko ngayon, Papa Joe. O gatas yan. Gatasan yan nilito. Gatasan? May gatas ka pa ba? Papayatay, may gatas ka pa ba? Ay, syempre. Syempre, marami pa. Condensed milk. Pangalawang tanong, Papa Joe. Okay, go. Bakit ngayon, Papa Joe, ang hirap mag-connect sa Facebook? Manonood na ako ng live ko. Basa nga dyan eh. Under maintenance nga yung Facebook. Ay. Mga nasira. Ano sisira? Ba't kayo, Papa Joe, meron? Kami? Special kami. Hello? Ganun pala yun? Oo. Kami hindi kami special. Iba yung special niyo. Ikaw, ano ka? Regular ka eh. Ay, regular talaga ako. Special talaga sa inyo. Oo, yan. Silitoy pang racing to. Papa Roy, pa-racing naman. Papalitoy. Paparoy ko. Papalitoy. Ikaw Kaya mo naman pa-racing? Oo. Of course. Kaya ng oras. Okay, sige, maraming salamat, Melanie. Bye! Okay, Paps, mayong ko to. Wala kay Ligaw ba? Tanaw na ko, basket, gikan ni pa, ni Bro Roy Inot Alivio. Yan. Okay, sige mga kabarangay. Ay, pumunta na din, Papalitoy. Sa text line, rin Papa Joe. Okay, Papa Joe, may ingon to. Mga ko kung anong lain-lain man og pizza ang Holy Week. Lain-lain sa nagbuwan. Sa buwan na ginagitan na ulit. Managibasihan Oo, ng Papa yan. Joe. Kani Chodimar, Plando, di ni Papa Joe. Sa Daang Lungsod. Sometimes, no, it's so sad to think, no, nga, there's so many Christians, or especially Roman Catholic ba? And they don't know the reason why. So, tinuod lang, oo. Oo. So, kita mga kinsa nga relihiyon, sa asa nga simbahan, kita mga followers, kinala mangutan na sa ato ang gi-practice, ingana, o gano, mangutan na mo sa inyong mga leaders, yan, sa inyong mga kura-paruko, sa inyong mga pastors, ingana. Dili lang kayo nga pagkangan nga naka ng sektora, ingana. Hello! Good afternoon, Papa Joe. Hello, Mami D. Kumusta, Papa Joe? Hello. Ni daw na nga akong BP. BP ni mo, ako, I'm losing wet again. Wow. Ikaw, Mami D, kumusta? Yeah. Still alive, Papa Joe. Ay, of course. Live guys na nanood. You're still dead. Okay. Mami D, what can I do for you this afternoon? Can I bitaw surfing, Papa Joe? What? Wakeboard. Wet board? Surfing. Surfing! Surfing? Surfing? Wakeboard. Can I bitaw? Wakeboard. Ano kayo pa ka? Wakeboard. Mag-wakeboard. Wakeboard lagi, Papa Joe. Kanang gamiton mag-dive sa dagat. Ano kung mag-surfing, di ang gamiton, surfboard. Surfboard. Shortboard. Bawa ka na. Diyan ka madali. Siyempre, I wanna surf. Bitaw. Why? What about the
surfboard. Longboard. Okay. Longboard is lahi na siya. Yes, It's a the kind of classic. longboard of a skateboard. Yan. Napunas ka sada ang skateboard. Papa Jo, kani ba akong pangutana? Kani bitang ingon ani nga kanilang kahoy bitang gigamit. Unsa na nga klase nga kahoy nga mahal man gyud kung paliton nimo? Skimboard siguro imong gipasabot. Longboard. No, longboard ya surf. May klaro ko yun. Oo. Sa Manggiwan. Surfboard ya longboard. Basta na board. Board member. Yes, sa presyo kay mahal lang siya. Na-shock lang ko siyang presyo. Abi ba na ako nahuga ng Be specific what kind of board? Ah. surfing board. Sharpening board. Wheat board. Whitboard lagi pa ba Hindi yun? na gina. I don't think it's a whitboard. Ang imos ko nang ipasabot ka na marag tabla nga gamiton guruyon ka at the same time muraguan. Yes, Wake yan. siguro, not wheat or wet. Wake mata ba marag mata. Wakeboard. Sakto, Jolses? No. No. Kaya nga lang diri ba ba yun? Spelling kami. Ni. Longboard gani. Nah, tarawa. Hindi ka wakeboard na long. Ano naman, what's your favorite color? Fuchsia. Spell fuchsia. Red na lang. Whatever ba ba yun? But as long as Dili na siya, imong surfboard, lahi na, fiber na surfboard. Ah. Okay, wakeboard is a marine board. It's a marine plywood. Di, bukat kayo siya pa ba yun? Mogan It's a heavy marine plywood. Oo, mura siya. Kung akong tanaw, no, sa kadya kadaka, mura siya o katas o ni Papaal. And at the same time, mura po kadako sa body ni Papaal. Pero gaan, Ayay ba pa, gibirahan ka? ang taas lang ang taon sa Paal. Surfboard na siya. It's made of fiber niya. Kuha na, ilaw man na niya. Styro na siya. Nung naabot magkagtabla niya. Imong longboard. My goodness. Kakoy, wood man siya. Nagpapaw pa ba yun? Wood ko na ibabaw pa ba yun? Wood man siya, wood. Oh, wood. Woodboard. Woodboard. Oh, ako toktoko na woodboard. Lagi sa kutubangan. Pero na siya ko kay mahal man gid siya. So, I thought nga Ay, kanang totoo. Sige. Yeah. Di mo na siya gamito sa daan. Naon sa taon. Kasi daan. Lagi? sa dagat, uy, ato sila og Siargao. Siargao. Kika man ik Siargao, ilang gibilin diri ba? Pero kung gilantaw ang presyo, ikaw mahal ba uroy ani, uy? Okay. Well, pila may baligyan ng surfboard ni mo diha? Ah. It is more 25K. 25K! Wow! Sinang isa kay 30K. 30K, ah. Matag-K. Wala ko mag-ano, pero siya lang ko ba? Nagtuwa mag-utag 5K lang, kaya naingon ana, pero mahal din siya pa pensyon. Okay. So, what made you ask the question? Nangutan ako unsa siya nga klase nga material, nga nung mahal siya nga Well, kahoy. it is a very expensive thing because it's well crafted. So, Okay. So, yeah, so you have to really customize that one. It depends on your size and it depends on American size siya pa pensyon. American size. That's why. why. How about the it's Filipino too size? expensive. Have you seen the Filipino size? So many times. Okay. Anyway, sige. Thank you so much for your... Kanahagan naman na sa laboratory pa pensyon. Bye. You look sa laboratory. Yeah. Likod. Transformer. Ikan sa wakeboard. Yeah. If it's wakeboard, di na siya sa wakeboard, kasi na longboard. Now, the longboard, yung mga surfboard. Ano ba talaga? Hello? Hello? Mga Badyo. Oh, hi. Kisan eh? Si SG Romeo diri sa UST. Diri sa may alang-alang. Kusugay ka diri, Badyo. Uy, alang-alang naman. Siyempre. Shake pa kay ka diyo, yo. SG. Lalo may mga tara, Badyo. Ang tanong, SG. Unsay gamito nimo karon na SPF sa magkanaligo ka agad sa Badyo? Ay, di ko kahatag ni mo ng brand. Oo. Actually, anything ako basta anything that can protect my skin. Ingana ra. Yan, oo. Oo. Pero Mga di ko pila ka mga Ito ka mention ka ng products mo, Joe. Oh. Well,
Di jud kay ko particular ing ana nga kuan sa iyahang grading no bro no. Basta ako basta mo maligo ko basta pagkangan na sunblock siya okay fights. Balag matusted. Oo, total di ko mlangoy. Sige lang Papa Joe. Kwarto. Oo, sige ingat bye. Moram gina ako tanan mga kabarangay. Wala ko daw makatuni ang paglangoy ra gyud. Hindi kayo ba mo lang may Papa Joe? Maski adlawan? Oo. Kadlaw noon. Oh, SPF 50 ko rin dyan sa Nisa. Okay, hello Lady Bro Arjan. Saan Dadula? Yan, si Mami Len, siya SPF 40. Kan dyan sa Nisa, 50. Oo. So, 60 na lang sana sa iyo, Mama Len. Okay, sige mga kabarangay. Salamat ha, Mark Zuckerberg, for fixing Facebook right on time on my time slot. Thank you for hearing my request. Grabe ha, may parang may special Papa Joe ha. Alam mo naman, friends tayo eh. Okay, we'll be back mga kabarangay. Okay, natin problem na Papalitoy. Sa text line, ito i-check rin pag-ayo Papa Joe ha. Dili natin problema Papalitoy. Oh, sige diya sa Papa Joe. Oo. Are you ready? Ready na. Okay, sige. Ani ang mga kabarangay, ang unang problema sa ito ang handos bira. Handos bira sa usa ka problema. Please don't mention my FB name. Maayong hapon, Papa Joe. I'm 30 years old and currently I'm in the other country for 6 months as a support staff. I'm in a relationship for 5 years but akong uyab na ara diha sa Cebu, Papa Joe. Karon sa wana ko tuyo naganaan ko aning Jay. Basta na J, no? Oh, sige Papa Joe, J. Basta J. Oo, basta J, cute na siya. Jitoy! J. Joe. Every time nga magkakuyog or magkatapok me, ma-excite ko. Narami so sa ka-building ka stay. So magkakita rami everyday. And magkatapok usahay kay murag usama ng amuang circle of friends diri. Nag-start mi katong nagkuyog mi. Kuyog ang among friends travel. Paguli, kalit siya ka-close na ako physically. Like tupad-tupad, mangagbay, and hug, pero distant hug. I don't know if that's a term. Hehehe. Di ko ganahan, ani, kay naasa siya uyab. Ug close kayo mi sa uyab niya. Lisod kontrahon ang feelings. I hope mabasahan o matambagan ko nimo. Yan. Siya. Siya. Oo, ito siya. Siya pala yan? At ito pa siya. Siya. Siya na nga. Well, dahil no, maugyo na siya kasagaran bitaw sa mga panghitabo sa mga kaiksunan na to ng mga OFWs, no? Kaya nasa gawas, anya magkakuyog lang mga Filipinos, and nga, they will somehow create a common feeling siguro tungkol sa inyong kamingaw, sa inyong mga uyab, or nakagawas mo, na-introduce mo sa laing environment o lahi nga set of people nga wala na mo sa kuan nagtuyok ang revolve sa kalibutan sa inyong tagsa-tagsa kinigugman. Same with that guy kinaman siya uyab. Yep. Unya kaila pag yun nimo. Well, just try to think about this and ask yourself a lot of times, if you are coming back here in Cebu,
would the feeling be still the same? Kung makakita mo si mong uyab? O siya sad? Mao gyud. Oh, di ba kung di ba sad na mabalik na siguro to dito char kay may life partner. Nga na, di ba? Niya total you're free why nagtan-aw ninyo labi na inyong mga kuyog mga Filipino mo pero you're not from the same cities or provinces nga na. So naa dito mga challenges ba? Your life there is like a movie. Yan. Pero ang question, Papa Joe, lisod ba yung kontraho ng feelings, Papa Joe? Listen ko traw ni mo ang feelings kung kamura dito because nakalimtan man nyo ang realidad. Well, if you're going to check the reality, you are both in relationship. Yeah, pa. And think of think of the situation kung ikaw ang nasa side sa gibiyaan niyo diri sa Cebu, sa Pilipinas, dili ba mo masakitan? Tinga na, how many people nga ma-hurt sa inyong gibuhat? If you are close with your boyfriend here in Cebu, you're not just hurting your boyfriend, you're also hurting the people who loves your boyfriend kung mapiktan mo ang boyfriend. Excuse me. Same with the guy sa iyasang side. Tilod na, So, mo na yung mong una-unaon ba? Kanang, kung ano ni mo pag-ayo ba? Kanang ilang taon ni mo, kinalan mo advance kasi mo nahuna. Kay, syempre, wago din mong boyfriend niya opposite attracts. Labi na nga na ay something niya nga appealing kayo. na. Makalimot yung ka na. Mao gyud. Gawas ko nga duwa-duwa lang ng inyo ha. Di ba? Kung magduwa-duwa na inyo ha. Like for example, if you are in Taiwan, mayroon nga, kaniya to ako, ano siya, for Taiwan only. Yan, igulit na to, quits na to. Yan. Ang problema lang usahay dahil kung mapalawman na ninyo ang inyong gibuhat diha, usahay ang mga luoy na mga biktima, ang babae kay mamabdos, ingana. I know that for a fact, no, because nagkaw kailang ang mga OFW sad. In fact, nakoy kaila, das Korea. Then? Oh, yeah. Pamabdusan si Filipino, pero dilito siya pareho og lugar. So pag-abot sa Pilipinas, wala na mo communicate knowing that minyo di ang lalaki. Nako. See? So, nabalik siya Pilipinas kay nadawat yung trabaho, may gani kay gipabalik na siya dito, gi-absorb siya balik sa company. Pag magpanganak, nakauyon siya trabaho. So, muna siya, kung naon ka na niyo pag-aayod ay, I hope you will acknowledge kung naminaw ka karon. Nga, basin og na-excite lang ka sa magkakaroon. Kaya wala na yung boyfriend or karon pa ka na kay mamat nga og mga lalaki ba? Kabalo ba kas lalaki sa diskarte niya? Siguro, dili pa ka Cebu, kay ka-diskarte kay lalaki, kaya kayo yan. Yung pananaw siya. Siya ang iyong kailangan. Yeah. Hello? Hello. Ayong uto, Papa Joe. Nay! Oh, Kumusta na, Nay? kumusta kayo dyan? Ako, gimingaw na kong lahat ninyo. Mabuti rin kami, Nay. Oo nga. Ikaw? Nagkasakit-sakit naman ko, Papa Joe. Ay, pareho tayo. Sukat pagkamatay ang akong anak. Oo. Pero kumusta na ka, Nay? Okay na, wala na ka masakit ka na, Nay. Ano sa Papa Joe? Hindi na ka nagkasakit Makakita mo tigali sa Facebook sa pagkamatay sa akong anak. Ay, hindi ko pa Sa na-check, Nay. paglubong, Oo. dito mi sa Manila Memorial. Dito Ah. mi paglubong niya. Papa Joe, kumusta kayo lahat diyan? Mabuti rin, Nay. Mabuti, Nay. Oh, And in fact, we gimingaw na talk ko about you. ninyong lahat. Kami isa din, nag-hisgot sa bini mo Oo, sa... We Papa pray for Joe. you. Oo. Nay. Ano lang ng akong kuan, Papa Joe? Gimingaw na ko ni mong kayong lahat diyan. Oo. Tanaw na siya sa Facebook, Nay. Bilis Basin yung baby. ano na ko, Maunsa ka? magpunta ko diyan. Oo, basta... Kasama ko yung anak ko. Oh, basta magpakaano ka lang, Nay, ha? Papa Joe, Patatag, o ano? yan lang akong masabi sa inyong Papa Joe. Mahirap ang buhay.
nawala ng aking anak. Oo. Ay, may mga anak ka pang iba dyan, ay. Umiiyak. Oo, Papa Joe. Sige, ganyan talaga ang buhay. Sige, salamat na lang. Ingat ka na ha, magpagaling ka at saka magpakatatag ka Oo. para makapunta ka pa dito, ha? Yan. Kita patanayan. Okay, yan. Oo, we just mentioned, no, we talk about Nanay Tintay, no, kumusta na siya. Kay ako na ibawaan, normalim sa lugar good. Namalhin na din sila, Papa Joe. So, sa I don't know, Iloan ha? Japon sila. Murag kuan na. Kumusta lang, so to, now the now. Okay, Sherwin Cabrero, hello. Clemens Misa Grande, Chu. Yan, nasa, si Nanay Kuan. Sige tayo check, Papa Joe. Hello. Hello, Papa Joe. Hi, may nga ududay si Ato. Problem, Papa Joe, na? Yes, nakay problema dahi. Yes, na. Ila-ila ta kasi nga ni mo. Hello, Ilay. Ha? Ako, Japon doon na ako ganina. Ganina. Sige sa mga kanina. Oh, paano makibawang ubahan? Si Charlene. Yan. Gusto naman si problema rin mo ron, Charlene. About sa trabaho, Papa Joe, pagkitaon ko ka-apply. Ba pa ka-apply? O, kanang, one mo good, Papa Joe, kanang, gusto man ko mauli sa amoa, pero kaso lang, murag, ako mauli ba kay, kanang, Hadlo kasi mo lola. o, kay, nag-away may sa kong lula, itong last year, pag 2017. Ngayon kang pasaylo dito. Di, Papa Joe, gipalayas mo ko niya, Papa Joe. Mao gani, mga ilang po kag pasaylo. Maski di pa kanya dawato, di pa ka muli dito, mga ilang po kag pasaylo. Nga na. Ano mo po to siya nga, dili na daw ko niya kinahanglan mo to nga, nilakaw sa ko. Kabaw ka. Ya karon galisod na ko. Ay karon nanawag ko na ako sa lahog. Lahog joy ba? Oy, papick up ti ka dito. Kanya ka nang nagpatabang ko sa mga kailaragod na ako, mga amigog-amiga nga. Tabangay ko ninyo ba nga makasod kong trabaho ka ng simpora, panimalay ba o tindahan. Pero wala jud Papa Joe. Kay Pebrero na ba ako gastambay Papa Joe nga dito ko gikan sa ako ang uyab gastambay dito sa Talisay nga. Murag naluoy po ko sa kuya ba kay gamay rin sa sweldo niya. Ako sad na wakong trabaho gastambay ako na kasi ang ingani ni siya Charlie, no. I don't know kay di pa siguro kasult ka kung ano sa ubang mga tao nakadungog sa mga problema sa una. Okay, so di ba imong uyab sa una katrabaho sa kuan, Buwaran. Nya ikaw sad Buwaran. Yeah. Dili. Sa to asa ka trabaho? Paano siya ka ng ang tindahan ng iyang O tindahan trabaho, buwad lagi. pero- Buwad ang tindahan. Oo. Mo lagi. Mo lagi, oo. Buwaran lagi. Lisod na ko ako. Susugo ka guys, dagaguling. Now, sa ako na-remember man good, nag-away mo sa imong lula, di ba? O sa kito hinungdan nga nung gaaway mo sa imong lula, gamay lang recall para sa ubang mga listeners nga namino karon. Sige. Kuan Papa Joe kanang ang giawayan na mo ato about sa iyahang anak. Di ba about siyang anak? Okay. Nagtrabaho na iyang anak sa Lapu-Lapu. Ang iyang trabaho kay kanang siya gani tahi. Mao lagi sige nya, di ba? Di ba ni anak sa kay ni ka ginakamanahi, di ba? Oo, pero Papa Joe, maglisod lagi ko Papa Joe kay kanang pangayo mag-requirements na ngutana ko sa kong amiga. Di, sultian bitaw na ako on the air bitaw sad. Kinahanglan ka nga naay kanang training. Inga na para matagang Wala certificate. di pa, Oo. Dai, ingani ni siya dai. Dito mo ka nagdako sa imong lola, gaaway mo, nisukol ka, mo nagipalayas ka sa imong lola. O yan, ingon ni mo lola ni mo, wa na siya magkinahanglan nimo. Nagsulti na. Papa Joe, pero Paminaw isig pero diya kasi sila ka pero. Di ka kamaminaw. Barug ka sa imong week nga baruganan. Last katulo na nini mo balik-balik ng tawag, same problem ng yapon. Ingani ni siya day no. Ang imong lola nasulti lang to niya, kaya mo siya ma-expect nimo nga musukol ka niya.
siya mo ay nagbuhi nimo, nagpadako nimo. Unya, wa siya magtuo nga moing ana ra ka mo sayon ba kay kabawi kas mga batasan sa mga tiguang sa una nga kinahanglan sila gyud masunod kay sila nag-una sa duyan. Pero ang imong gibuhat isukol ka so nahiubos ni mga lula nimo ni bungat og pulo nga di na ko gusto makita wa na kay gamit. Yan na. Now, usahay day, ning kalibutan na day, kinala sa taga-maumuton sa tong garbo. Maski pagtanaw pa na ito, nasakitan tas kisulti sa lola, dako man tag-utang kamubuton, pwede man ka mo mga pasaylo dito sa lola, maski di pa ka pasayloon. Kung dawaton ka niya, maayo. Kung dili, okay lang. Ana, at least mugaan ang imuhang konsensya. Nga na. Kay, usahay, mao gani maggunit na to, kanibitong mga ill feelings na to ba? Muni magpundo na to nga murag di ta mo asenso. Kay makonsenso ta ba? So pangay pa sa ilo sa imong lola, wag ka ba inigbalik nimo makapagdag trabaho. Unsa ko nga ngay buhato Papa Joe kung muli ko sa amo. Mga ka pa sa ilo gani. Dili Papa Joe kay kanang gikontrahan man po ko sa kuwang ay, puros na jud ka ing ana. Naalagi kay gibuhat lagi nga wa mauyon ni nila sa imong mga pamilya. Puros na ka reklamo ato nila maski pamilya nimo ang kaning mga tao, mga amigo mo mga kagtabang. Unaha sa ato nimo yung pamilya si Tola sa ato ninyo. Ang naminor ning mong lula. Mo na siya Papa Joe. Sa pakira kang dako. Kamaw nga siya Papa Joe. Iyo ba minaw Papa Joe? Miss na ka mo Papa Joe. Gabi na yun. Baka na gino si lula mo. Ito wala. Tunla na imong garbo. Kaya kung ikaw akong paminahon, luoy itog kay ka, no? Pero kung matakabaw sa side sa kung sa'yo mong gibuhat, ganun nag-aaway mo. Oo. Siyempre, kisa mo siyang anak ka, ang di mo laban siyang inahan kung imong giaway. Muna yung mga anak naglagot ni mo. Lagot sa ko Papa Joe kay Naglagot diha. Sige, ginawang ka maglagot diha. Di, karong wala na sila ipakina ko. Wala sila ipakini mo because ikaw mismo ang nagpalayo nila kaya di ka kamamuton sa imong garbo. Di man gud Papa Joe pero ako mo kung masabtan sa pattern the way you talk, the way ka manubag, the way nimo ihanay ang imong tubag, na ako'y nakita or na-feel pero di ko mo judge kung mo ka nga ingana. Sige Papa Joe. Naalan dyan kay imuhasan nga batasan. Kana. Na kay mo ang batasan nga nganong naingana ka. And then every time, there was one time ago nga nanawag ka last week or a few weeks ago. Kataga oferan kag trabaho, di ka ginana trabaho kay ngani nga trabaho imong gusto. Kanang dali nga trabaho. Nagdemand ka. Di ka ginahan karon kay naglisod na ka. Ningon ka nga okay ra nimo maski musud ka sa panimalay. But before, ginahan ka, imo pag yung specific gani, nga ginahan ka manahi. Kaya mo isulti sa imong kakuhaan. So, Maunta po. mo lagi dahi. Naman ko yung mga butang sa kalibutan na dahi nga. Kanabang dili ni mo dali-dalion ba o kabot. Ya usahay sad na yung mga butang nga, dili gud ni mo makabot. Tungod kay bugat kayo kabuton kay nagkupot nimo ang mga kayugot, kalagot sa isig kaingon nimo ing ana. Pero leon dyan ako Papa Joe. Ambot lang! Ayaw, uy! Ayaw! Usi angi, usi. Bakit angay ulion? Ano? Gusto ko na usaman tao. Gusto ko na usulti rin mo. Pero mo tulong sa kuwang iyaan Papa Joe. Good daw ako. Ay, nako. How old are you? Kuan Papa Joe mo, kaming na ko mo 22. 22. Bata pa dyan kay kadi ay. Bata pa kay kaguna-huna, bata pa kay kamanulti. Murabag, wa kay salig si mong kaugalingong desisyon. Ang imong saligan ang mga storya sa mga tao.
Mauban sa gisulti sa akong kuan day Papa Joe. O so pa may gamit din ako na nambag ni mo. Gisultian na ka na. Wala pong kamaminaw. Ano sa man? Nakasabot ka sa akong ipasabot ni mo, Charlene? Ano sa may nasabtan ni mo, be? Get 1/4 sheet of paper. 1/4? Be, Ako lang. unsa may nasabtan ni mo? Question number 1. Tora na putol, Papa Joe. Mana yung Tag gibutang. 5 minutes yung load. Iya to gibutang. Butang ko. Sige, go. Listen na ingana nga style no kana mangita lang kag mudapig nimo ba. I'm so sorry nga the program or me myself, blame it on me. Dili sa jugo ingana nga mudapig sa dayon kay paminaw sa nato sa dang habig oo. Kay sa iyang gipanulti, makingon jud ka nga there's something pa, naigi something niya gyud. Kay banulti siya, mura ba og dili gyud siya ing ana ka confident sa iyang gustong may tabo sa iyang kaugalingon. Yeah, correct. Ginaan siya nga murag I understand siguro because of upbringing sa niya no. Kuha sa giya, Papa Joe. Oo, kuha sa giya kay way ginikanan. Yan. So I hope ka na mga ginikanan diya. Kung ibilin na ninyo yung mga anak sa inyo ang mga inahan sa mga apuhan ba na na siguro doon nga mas labaw pa nga makahatag og saktong pagtagad sa inyo ha. Kaya usually mo lang na ang mabiktima sa mga way klarong ginikanan ang mga anak. Anyways mga kabarangay, wala na yung panahon. We'll be back right after a short while. Problem mga kabarangay. Ano sa ito na? Ano nga Cellphone? Cellphone, basta na problem. Hello? Ay, naputol na, Papa Joe. Naputol. Ayan. Okay, sige. Arito sa text line. Handos pira sa usa ka problema. Mayong ito, Papa Joe, palihog ko og handos bira sa akong problema. Na ako'y uyab, Paps. Upat na may kabuwan, Paps. Bago ni siya nakauyab, kay bawon ako sa past niya. Nadawat man ako ang tanan. Na siya'y naka-live-in, tulo og tanan na siya anak. Karon Paps, naghangyo siya nga pangitaon nako iyang anak. Ang iyang hangyo ako man gibuhat. Naluoy ko niya. Apan karon Paps, ang usa niya ka anak nagka-chat nako nga nangita siya sa iyang amahan. Ako gina lang akong uyab Paps. Nagpasalamat siya nako kay naa sila'y kontak sa iyang anak. Apan Paps, naka-feel ko og kahadlok nga base no sa kaadlaw mo balik ang akong uyab sa iyang ex. Pero di sila kasal sa mga exes niya, Paps. Palihog og handos sa akong problema. Sayop ba ang akong gibuhat na akong gitagaan og chance nga magka-contact sila sa anak niya? Ug may posibilidad ba nga magbalik sila sa iyang uyab? Ang uyab ug ang iyang ex. Pero akong uyab, Paps, ingon siya wala na daw siya plano nga mobalik sa iyang ex. Kay love daw ko niya, Paps. Please advise me. Wow. Galing. Well, ang problem, ana, Unsa man, Papa Joe. basin og buhatan sa kag ikaupat nga anak. Well, yan na ba? Kana bang pangkuhag loob ba? Kana bang maluoy-luoy kuno ka? Padanay ko no kay Papa Joe. Well, I have nothing against it, Day, no? Ikaw may mo makikrelasyon ang laki, ha? And maybe, pwede siya matarong diyan nimo. Sa iyo pa na, pwede ba sila magkabalik sa iya mga exes? Why not? Nagi chance, Papa Joe. Oo. Kaya di ba sila kasado? Di sila mo kasado. Yeah. So, ikaw, depende na nimo sa mo. Wala kikon nga, may the best woman win. Di ba? Pero wala sa niyo na aday. Common factor. Nga nung
gibiyaan o nga nagabuwag siya sa iyahang mga exes. Kung tulo, murag dako na kina siya question na nga, there might be something or there must be something. Kung tulo na Papa Joe. Oo nga, doon ay problema ang lalaki sa iyahang kaugalingong pagkatao. Kaya nga nung ang tulo ka babae ni Bia man niya. So doon ay something in common. Di ba? Pwede, no? Oo. So ang problema na niya. Yeah. Ganung nawala ang tulo ka mga babae niya. Human niya na paangki. Ang problema na og ginagamutubag ana og masayod ka na kung ikaw sad manganak sa kasi kaupat. What's working, Papa Joe? Okay? Sige. So, mauna siya. Ako ikatambag nimo. Nga, narani mo tanan. Namin ka ng gugma. Wala gingon nga sama na siya sa sugal. Diba? Ana. Okay? Sige, basket matos yan, no? Ano ta diri sa Facebook? Handos bira sa usa ka problema. Hi, my name Papa Joe. By the way, account ni sa kauban ako sa work nga tawagan lang sa nga Jairin. Papa Joe, nakichat lang ko Papa Joe, dako kayo kong problema tungod manggod sa akong asawa. Og akong kauban sa work. O kung kauban rasad sa work. Magsige man ko sila og dugsing Papa Joe. Nya mag-close ko niya daghan kay mag-close ko niya daghan na kaayo hide my name Papa Joe. Ang nagstorya Papa Joe nga pirmi man jud sila wa sa balay namo. Paps, every time nga wa ko magkita do sila tambagi ko Paps. Narosan niya nga kuan. Imo ang Problem pa po sa Papa Joe, no? og sabot sa imo. Maglibog. Okay. Hi ni Gina Cabase Tihedar. Yan. Napila na pa ba ito eh? Next line, Papa Joe. Okay, sige. Go. Handos bira sa usa ka problema. Dear Papa Joe, Papa Litoy, taguan lang ko sa pangan nga Jay, nga taga Bourbon. Ang akong problema is about sa ako ang ka-live-in karon kay grabe kaayo siya kasilosa, Paps. Hasta ang ako ang mga ig-agaw nga babae mutapad na ako og lingkod magselos dayon siya. Kung manawag sa kunya, Paps, makadungog langgani siya og tingog sa girl, magselos siya dayon. Daghan din kay siya og mga bati nga mga istorya diri nako. Kay bawo man unta siya Paps nga nagtarong ko niya. Pero nganong magsige man siya og selos nako Paps. Ako siya gistoryaan og nganong magselos siya, giingnan na ko niya Paps nga dili lang gyud kuno siya kapugong sa iyahang gibati. Nami anak Paps, usa salamat. Well, kinasad siguro siya dong basin o kanang kuan ba? Sorry, insecure na siya, Papa Joe. Ha? Insecure na siya kay live-in man ni sila. Yes. Wa na siya salig kayo sa iyang kaugalingon ba? And maybe mas grabe pa ka o kanang pagka-showy sa pagpamarayag sa imong mga cousins nimo kaysa iyaha. Basin og kanabang ma-OP siya ba? Di ba ka mo tapad di mong kasing ngayon, di man mo pa siya pataparon. Ingnan mo, ali tatapad diri. Di ba? Siyempre, ma-OP siya. Yan labi na sa mga storya, mga pangitabo, manggod nga, kanang, kuha, no, nga, mga igagaw, nga magkauyab sa sad. Oh. Oo, so,
magduwa na naghugaw sa iya kung nauna. Ingana, basin inganisad mo, ingana. So, again, basin og ingana ba? Kada bitang dili kini mo tagaan siya pagtagad. Niya, feeling niya nga, disuro ko love, ani niya mo na magselos siya, ipagi siya selos, para kung makadungog siya sa mga eksplanasyon, ana na siya makampante nga, makafeel siya nga importante, dahil ko love, dahil ko kay, nangugat man siya. Amo na ibagi niya gingana pa ba? Oo, na yung mga ingana nga mga tao. Yan. So again dong, kanang yung mga palalabs para dili magselos, iko gyud na sila, i-priority gyud na nimo. Di ba? Maugid no. Oh, so imo kinang bayan pirmi nga na sa instead ng tapat ka pirmi sa mga gagawin mga babae, ato katapan niya. Siyempre. Oo, ningon si Raymond, no? So may kingon niya pa ba, Joe? Lumihan na siya. Pareha mo na anako. Sa kadalgang lahing angkan. Hindi naman na makaliya. Hindi naman makaliwat ang gwapo. So basta pa ba, Joe? Magkanda na pa palit ate pa. Hello? Hello? Ako pa maon pa ba, Joe? Yan. Yan, hello? Hi, good afternoon. Hi, good afternoon to you. From Bohol Daiko. I'm from Cebu. Hi, Papa Joe. Hi ka rin. Hi, Papa Litoy. Kalamay na ako. Ako lang, nakoy problema ba? About ako. Sa problema mo sa Yung partner. live-in mo? Huwagi. Kanang kung ano ba siya, sobrang na siya ka-addict sa Mobile Legends. Ay, buwagi. Saan niyo matambag na bata na ko? Huwag hindi ka masayo pa. Well, mawita na ako. Ano to? Buwagi. Seryoso na naman good ni baby. Ay, mau ba? And as of now, naasig Cebu ako na ko sa Bohol. And then, kanang ako gusto lang, kanang nasay tayo mutawag na ako. Then, nagtawag na ko niya, masuko siya ka mulag daw yung dula. Day, nga na nga sitwasyon. Pila edad niyo, Day? 20 niya, siya 24. Mga bata pa rin. So, mga bata, naghanag ko na dunggan nga na nagkabuwag ang nag-uyab tungkol na mobile legend. Kaya wala na yung time, bakit magsipag parang Maog yun. Labi nagtaas nag-level up. Taas na ko nag-level up. Level up. Ay, sunod tumiga. Ay, nago. So, pahurata, Day. Yan. Kay lisod mo ka na nga good nga. Doon na siya obligasyon. He should be responsible enough. Tingnan siya nga, kung wala kay time na mo, mas may pa nga magbuwag na lang ta. Kung dili ka makaundang ka ng imong ambisyon nga na. Let me remind you that it doesn't mean nga doon na kay anak wala kay lalaki nga mo dawat ni mo sa imong pagkaikaw. Tingnan siya. Kaya pa siya mingon siya nga, ingon mo nga, magbuwag ta, mingon siya nga, ay salamat. Tapos nag-give ko ani. Mog yun. Hindi na, may panay mong cellphone kaya gisigin na maghiram-hiram. Tinood na. May pang cellphone, gisihimas-himas pa. Siya di wala na po ba dyan? Thank you, Papa Joe. Thank you, Papa Litoy. Okay. Ingala niya, tawagin lang si Litoy kung ginagang na yung himas-himas. Siyempre, magpapanghilot ko sa hay pa ba dyan? Oo. Salamat sa inyong time. Basta naminaw rin mong uyab din eh. So may paay mong kalipin. Basta may panawagan ni mo. Mandangin na nag-ML palihog. Ay, dili mo sa ikong undangan ka nang Ay, undangin na yun. Sorry. Give time lang po. Namandag control gyud. Undang control gyud. Ako sa'yo ba? Mas may pa ang ML kikitagaan niya daghang oras niya ikaw wa. Biya maog gyud. Like, Yan. yeah, sa'yo ba siya muli og Bohol? Basta nog lahi na sa tuyong level up dali. Iyay. Naray, kita. Wata ka ba? Nasa ML diri. ML? Oo. Murag love?
Murag lover. Magkalata na sila. ML, magkalata. Ayay. Yeah. Murag love niya. Magkalata or good siya. Yeah, may mo ko sa mo niya. Ano doon? Ano naman tayo mong uyab niya? Ay mong kalibinis buhol. Dili na day ka siya. Murag luod. Ayay. Murag laay sa siya. Kaning. Murag lami sad. Ayay. Sakit day. Sakit sir, katawa na lang. Sige, teka salamat. Sige, salamat Papa Joe. Mabalik ka. Thank you. Anyways, we'll be back mga kabarangay right after a short. RT 99.5 din duta. The time is drawing near. Babe, I'm leaving. Why, dear? Babe, Dear? we're leaving. In approximately 24 minutes. 24 minutes. We're leaving. We're leaving. So, susunod na ng mga problems kasi Papa Don na. We're leaving, Papa Joe. Oo, si Papa Don. Si Mr. Kebs. Pero sabi ko nun, si Mr. Kebs, si Papa Boom kasi Mr. Dortz. Okay, anyways, mga kabarangay. Ay, Papa Joe, Papalitoy, makalingaw, yun maminaw ninyo. Grabe, kainin yun rin sa Upper Cagodoy, Lapu-Lapu, gigan ni James Montebon. Okay. Papa Joe, mapuntaan na ni about sa motor. Sige. Ano yung problem, Papalitoy? Nasa text line, Papa Joe. Ha? Text line, nasa rin, Papa Joe. Okay. Unang problema. Handos pira sa usa ka problema. Good PM, Papa Joe, Papa Litoy. Nala ko'y ipatambag ba? Paggabi, mga alas 8, padung ko uli gikan sa duty. Naay nagtagay sa tugkaran sa moang silingan. Ila kong giyatagan og tagay, Papa Joe. Aong gibalibaran og taro nga pasa ko kay wala pa ko'y kaon. Nasuko ang usa ka lalaki, Papa Joe. Wala daw ko'y respeto. Sige siya pamugos, bisan og one shot lang kuno. Pero liba-liba dyan ko, Papa Joe, kay purtig yun na kong gutuma. Di padayon kong lakaw, sa di pa layo, Papa Joe, nakadungog ko sa iyahang giingon nga paabuton ko nun ako siya sa amua. Muadto daw siya dito kay ako ra lagi gibaliwala ang iyang giingon nga basin og sa kahubog ra to niya, Papa Joe. Nakasulti siya og ato dayon nga mga alas 11 kapin. Naa nagsigig panghagit sa gawas. Naay giluklok nga hinagiban sa iyahang kuyog. Iya daw ko nga pagawason. Kung isog daw ko, wa ko no ko'y respeto. Bastos kuno ko na pagkatao. Wa na ko ito ba nga, Papa Joe? Wala sa nag-ingon nga nahadlo ko. Ang ako alam, Papa Joe, basin nga mahinay ka na ako og ako pa ang makapatay. Kay hubog baya siya. Mura sad og nakasuyop kay sigalang kaayo og mata. Unya, plain ko akong pangutana, Papa Joe. Ug nikagat ko sa iyahang hagit nako. Ug ako ang mapatay, mapriso ba ko? Ana, Papa Joe? O matawag na nga self-defense?
Papa Joe, salamat. Tawagan lang ko sa nga Choy nga taga Labangon. Well, ang imo tatong gibuhat na Choy, nagpatawag na lang ta ka og pulis. Mas maayo pa or Oo. tanod Papa Joe sa ilang barangay. Well, maglisod magtawag tanod no, ang magmo naog kay naghagit sa nimo nyo, naog mo yung ano. Bay dapli sa diya bay kay malawag sa kong tanod. Di ba gihagad na gani ka og kuan gani. Pinatianay. Oo. Well, naagi mga tao sa gid nga maski hubog kusunada gid sad. Mao sa nang wata ka ba kung say may tabo no. Di man ka makaingon nga tungod kay hubog siya kay makahinayak niya. Klaro sa siya. Remember nga na siya kay gidang kargada amot wa man sa nimo gibutang og sa kargada. Mausat kay daghan na ba? Oo, na siya giluklok. Yeah. Wa ka kabaw nga gipanaog ka iso ka giluklok niya ni gambag ka. Bullpen dito. Dili. Kaya nga. Naog na rin. Isog magagawa kay hospital pastos kay kaya coach kilid di pa ganun. Di ko kay nakikikos kilid siya. Di. Ganun. Baso na eh. Baso din ha? Tagay ba? Ganyan ko katong. Maudi ay. Imna ni magmaoy yun ko. Wala pa dyan giluglok no? Oo. Yan. Bitaw. Pero komensya. Sige. Di na ni mo matawag og self-defense kung imo sa siyang mapatay. Okay? Gawas lang trespassing sila Papa Joe? Sa baka? Pwede, trespassing. Unya, doon nag-action nga, doon nag-threat nga ni bunot nag-isig armas. Unya, naginilugay mo. Unya, imo siyang na patya, naigo. O ka na, mayo ka nga self-defense. Kay, doon na may action nga, doon na siya intention nga. Mapatay. Oo, pero kung galuklok lang, unya, imong unahan, wak pa kagabaw, mula ito. Imong dritsog dusla kay gatuo ka kay giluklok unya. Pag abot ro soko, pag tanaw giluklok ang baso dito kay paimnon gid ka. Diba? Oo, gipugos gid ay pag-ayo. Listen bitaw na nga na. Balibari lang sakto pero saay ka nang wa mo magkaila ba. Ako dagam ko mga silingan, no. Mag-inom gina ako mga silingan. Pero dikingon na, bro, pasa ko bro. Kabaw na ginas lang di mo ko inga nang hiling ko kanang kuan. Inom Papa Joe. Oo. Pero mas pito ra sa sila Papa Joe. Oo, kay Murspito sa kunila. Ayan, kinaos pa tayo. Respetuin natin. Ang ating ina, ilaw siya na. Yan. So, usahay, depende sa kuan. Pagbalibad Siguro. Bitaw yun. Kaya naa siguro sa pagbalibad nga mura o ka na bang dunay makapasaka sa kuan mo. Giron, tawahan na. Wala na sad ba? Oo. Oh, may tayo papalit eh. May ito para ako'y hubog. Kuha ko sa baso. Ako'y baso. Sige. Ako'y hubog ha. Sige ha. Yan niagi ka. Niagi ko. Ay sa agi ba? Sa butag tagay. O sa sudli. Ano sa mga akong baso dali? Oh, baso. Papaal. Tura. Ayan. Uy, niagi dali. Uy, Litoy. Brad. May gabi ida Brad. Bebad, chat. Imo ni. Pasa ko Brad. Kailain lagi akong laos. Di ko mainom ron Brad. Ayan, Brad, tagsar kay kumaggan ni Uno. Usa, mga. Brad, kailain lagi akong lawas Brad. Hindi ko mainom lagi ron. Kuhaan ni makapawanis kakapoy. Usa ka. Di ko mutuwa na Brad. Samot noon akong kapoy. Brad, lain na batasan others magkagabay. Di Brad. Hindi sa ingunahan na Brad. Kailain yun akong lawas Brad. Promise. Dugay naman na lain ni mo lawas, Brad. Saman, Brad, kanang minum ka dili. Ikaw na ba? Di lagi ko Brad. Wa kay respeto na wa. Dili lagi Brad. Sorry Sige, juga kay Brad. Brad dia. Tagayan. Iya. Tagayan. Ay, sige nga pala Brad. Tilawin eh, kay lumi ni. Hindi lagi ko Brad. Talas na kinao. Kaya ni mo, bantay ka lang. Hindi lagi ko Brad. Manang ko ng lawa, gisnab ko ni mo. Sorry juga Brad. Di sa kuling ko. Ato na ko Brad Ay kung lagaw-lagawin niya. Wapay na tao diri nga.
Wapay na tao nga mo. Musukol, Bao ba, Brad? Sorry, Jok kay Brad. Di, Jok kuminom ka gabi. Ikaw na lang, Brad. Ugma, magtagay tag sa'yo. Kaya na ko na, papuno ba yun? Lungnig ba yun? Huwag may kapos na swertes. Mga yun nung kagpuno-puno. Taga na, mabalimba ba siya Siya na, may. Di, lagi ko mainom, Brad. Ugma na lang kay sweldo. Sure. Why mabili ni kayo mong asawa? Yung pati mo ng plywood. Sakto ka na, Brad. Kaya dito na ko isod ang mga imno noon. Pantay lang daw. Bullet na yun. Well, giant yun. Susa, nga na rin ka mapalit eh. Nga na kong balibad pa ba, Jok? Ayun, dili man maka-iritar man. Pero papalit eh. Kung nga na. Mao ba? Oo. Oh, ako papalit eh, be. Ikaw na sad ang... Ako ang... Sige. Wagi. Oo, di ikaw na sa naghubog. Sige. Okay, sige. Brad. Excuse me. Be Brad. Brad, tagay sa Brad, Brad. Yes, lapat, Brad, eh. Kuhan, Brad, kinang... Sorry kay Brad, kay... Saba, Brad. Bukaon ko pero mabalik lang ako. Ay, di na may mo, Brad, eh. Tagay sa Brad, tagay. Sige na, Brad, dawatan baso, Brad. Dara, Brad. Imo na, Brad, im na, ha. Ako naman kanina, doon lang ako sa amo. Ako ni. Klaro di, Brad, sige nubog. Imo lagi na, Brad. Im na. Ya, ako ba ni? Imo lagi na. Ako na ni. Sige na doon ako sa amo. Maglaro dia, Brad, eh. Sa palungon di ka. Klaro, tama, Brad. Ganun, inom ko mo klaro, Brad. Ganun, kita ka na ko ni Agi ko, no? Brad. Di klaro kay ko, no? Sa mga. Lain pa sa, Brad. Sa Brad. Tarong ako, Brad, ha. Di ba ako hubog? Kan ba? Ganun sa Brad, ha? Sige, tanong ka. Bitaw na, huwag ka man nakilid ka, Brad. Sibog di ka dali, ha? Sige, Brad. Tarong na ka, Brad. Mau ba, Brad? Pagtarong na, Brad, ha? Naglagot lagi ko na mo, Brad. Tama, Brad. Okay. Gitaro na tingag palingkod. Gitaro mo sa kong barog dali. Yaw sa pa, mahiwi ni ko, Brad. Sa may gusto ni mo, Brad? Naglagot lagi ko na mo, Brad. Brad. Gusto na ako, Brad. Butangis na pulutan, no? Sam ka. Pulutan? Oo. Nabi to na pulutan, Brad. Unsa man din yung tinughong di ay. Sorry, Brad. Kumaan na, Brad. Brad. Di ba makadaot mo inom, Brad? Di ka kag-gym, Brad. Kanang kusgan ka ba? Kanang lamig kay panumbang kay, Brad. Unsa tayo ingon, Brad? Ikan magugug gym, Brad, ya. Dayon, Brad. Grabe mo ba kanang init pa kayo mo lawas ba, Brad? Lamig kay panumbang ka rin. Mo, Brad? Oo. Eh, ang na ng braso, Brad, be. Asa mo ka, Brad? Papadunay mo tagay, Brad. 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 Kita na kagaguan, Brad. Pili, Brad, sa may gusto mo, Brad. Kanang machuha tingga na o Brad, eh. bronze. Brad, machuha mo day. Dako ka sa imong abs, Brad, eh. Brad, hubog ka, Brad. Apin ko na, Brad. Sorry, Brad. Nalipong na yun ko. Mas malipong pa ko, Brad. Lero bagay ko mahubog na ba, Brad? Mao ba, Brad? Oo. Mabakang-bakang ako ng katbang. May kalakaw ko sa kagabi, Brad. Mak ba, Brad? Oo. So, tagay ba ta? Sige, ato na ko, Brad. Unas ko nimo, ha? At ka mo bakang, Brad? Sa ako na lang pa ba dyan? Ang dikit anong dautan. At ka ba bakang, Brad? Ay, nako, Brad.
Ah, so na siya. Yeah, Kim. So, sa Kim Mervin. Sen mag-text na rin. Oo. So na siya. Hello, di Doña Kika. Hello. Ubuga na ni Papajoy. Papajoy, maldito lagi kayo ng kamay tao mahubog. Brad. Masana, Brad. Di, kay Papaduno, Brad. Oh, Brad. Okay. Sige sa Brad, ha? Oo. Kita mo itong basong usa. Brad, Sige, Brad. tawag ko sa nakos Papadon, Brad, ha? Okay, Brad. Pakit-on ka kasi mo radar mo, Brad. Grabe kayo, Brad. Okay. Sa usa ka problema.